What's up, Super Fam? Super Migo Bay is in the house. Okay, and for today's story is all about kanang hit kay na ito nga reply sa usa sa ato ang admirer, or which is kanang ato ang nakrasan o kanang ato ang naibgan. Ang hit na to kay nga reply nga kanang murag halata nagugay wala sila gusto na to, di man laman ta ditso ona. Kanang bang taas na kay taog anang type, taas na kay type sa messenger nga muni nga mga kuan jud mga bula ba nga bula, although dili bula nga dili binuang, pero bula nga tinuod nga gikan sa atong heart, because the abundance of the heart the mouth speak, di ba? Kung saan asang kasing-kasing buwa gusto baba, di ba? Kung ay mo kasi nas kalagot, ari gawat sa baba kalagot, di ba? So Super Fam, ang pinakalagot jud kay nga adi pa rin ka, ang lagot yung kayo nga kanang reply nila, no? Kanang reply nila, kanang yung moingon ra nga, kanang taas kay kag type ba nga, hi miss, kumusta? Moingon ra di ba murag? Laba pa mas insulto, di ba? Diyon, sunod po mo, type na po kag, kaya kumusta ka? Kumusta ang kinabuhi? Mga pang, okay. Nakipag-chatag patay, di ba? Super Fam, daghan pa jud na sila nga kung ano parang okay, then sunod reply na pod ka ingon ra pong ngaw nang unsay imong buhat ron, reply po wala, pero wala ka buhay ba kalagot siya og napas to bang medyo duklon, di ba? Super Fam, so napapod ang pinaka worst jud nga reply kana mura sa murag mga toddler, di ba? Kanang toddler murag kanang toddler kon murag toddler kanang mga bata kung gagmay mga bibi ba kanang murag kokumi murag sila kay malipas na kanang kokumilon na kanang taas kay kag istoryas bata, taas kay hadlang ilang ita ba mo ho ha ha gugu gaga, di ba kanang taas na po kay kanang pong mura gini pinaka the best ni mo nga type nga message sa messenger nga imong gusto kito nga, hi miss, can you be my friend? This is May, mani akong tinood nga lan si kuan ko tarpula na taga dito taga dayon. I just want to katib ko lang asan ko and very nako sense of humor, dili man sa paghinambo, but I just want to be your friend lang, just want to be your one friend lang, di ba? Friend lang atong kinahanglan niya. Ang reply ko blang kag insalan murag toddler, yeah, di ba? Saklap murag, so kung ngun anak man lamang gani himo na malaman ka murag tanga, di go rebels biyaan, di ba? Sa Fam, no na sa dili na ta magpundo niya kung ano siya gusto kay daghan pa mag choices, di ba? So pero kung na ako sa relasyon, no, dili na maput ko manglandi sa ibang nga tawo, although makipag-chat man ko, but at the end dili lang pud nako sila nga mo court ko, basta na nakoy uyab na nakoy in a relation. Pero kung wala koy ika-relasyon like before sa mga katuigan nga how many years ko nga single, nadyo ko chance nga kuan mang chat jud kog laing bayi, but awa mo ko yung laing bayi mga bayi ba kay kuan man kanang wala bang ko karon na naman ta uyat dili na ta makapang char kay ato man gihilabtan ng kinabuhis bayi nga gamingaw ora, di ba? So mo to Super Fam, mo to yung pinakahit nga reply nato sa chat or sa text or sa tawag or sa basta mo na siya bisan sa personal man namin gani magsirgong napay ha kana jung kay mo jung kokomilon mo jung batang toddler mga bata pa to kag maana pa ta, diba? So mura tayo ako ka-share guys Super Fam, hope you enjoy the video and subscribe sa pala subscribe and hit the notification kay daghan pa kay kung upcoming vlogs ng mga suroy. So karon kay wala pa kay diris mabinay sige gaulan halos everyday mang wala ko tsansa kay download man andalan niya kuya ba magdownload sa Super Fam or to siya. Thank you.